Kung short-term imong mindset, ayaw katingala kung short-term pod ang imong resulta. Kabalo ka unsay problema sa daghang tao karon? Gusto instant. Instant kwarta, instant success, o instant nga resulta. Pero ka-journey, ang tinuod nga kalampusan gitukod na sa taas nga panahon. Tanawa ang kahoy, dili man na mudako overnight. Og parehas ra pod sa negosyo, investment, career, o bisan sa imong kaugalingon. Real talk ta, ang mga weak thinkers ganahan og quick money. Pero ang mga long-term thinkers, patient o consistent gina sila. O kabalo po na silang hulat sa saktong panahon. Sa negosyo ka journey, delayed gratification maoy success. Meaning, kung willing ka mo sacrifice karon, mas dako imong harvest pohon. Kay dili tanan blessing madawat dayon. Sahay ma-frustrata kay murag hinay ang progress. Pero remember this, ang Ginoo dili man magdali, pero perfect yun ang iyang timing. Basin karon, ginaandam na kaniya para sa mas dako nga blessing. Ayaw ka bala ka kung hinay mong progress. Ang importante, wala ka ni hunong. Kung ready na ka mahimong long-term thinker, comment long-term o i-share ni sa imong mga ka-journey friends nga dali kayo ma-discourage. Push yourself.